Gusto ka makabato sa kinabuhing dayon. Itugyan lamang imong kaugalingon kang Jesus nga maluluyon. Kay dito sa langit maangkon mo ang kinabuhing pangandoy mo. Kinabuhing way katapusan, way paghilakog pang upaw. Doon niya wala na'y pagbulagay, kauban nato ang Diyos. Karon isuon pangita si Kristo, samtang siya makita pa. Kay dito sa langit maangkon mo ang kinabuhing pangandoy mo. Kinabuhing way katapusan, way paghilakog pang upaw. Kay dito sa langit maangkon mo ang kinabuhing pangandoy mo. Kinabuhing way katapusan, way paghilakog pang upaw. Way paghilakog pang upaw. Way paghilakog mga